Hayag bigyan na mo. So yan na ba na adult ngayon mo siyang batan-on tan-aon. Hindi siya adult tan-aon, batan-on siya. Hayag yan na. Din diba siya nabatan-on ang naon. Natural ang lang ang taon. Hayag yan na nabatan-on siya. Na-blank ang iyang hulot siya. Dapat siya na sa una, di na ko tayo, ringon ko nga, murag, binuang ni, kasi nagnaw na lang ko, tinood din, nakita na ko kaya sa tanong siya. Nagyotro na po niya. Anak, kuhaan siya nag-istorya. Nagyod, napatanon siya, dinig na siya tigol, dinig siya adult tanawon. So, batanon siya, mura siya ganang, ang edad, pangedad niya, mura to sa mga 30. Pangedad niya, mura to sa mga 30. Tanawon, tanihayag ang niyang nikuti. Muli naman sa kontrato niya. Patagon. Amang. Di ba? Pasti po. Gugmaang. Salamat po kaya ako nagat ang pagdibato. Nakatambal po karon. Ovarian cyst na po. Ako'y sakit na ovarian cyst. Anak ko na, napirahan na. Napasalamat po kayo. Nahikat yan. Kasi kanino, wala na yun. Ako pasalamat. Wala na akong ipangayon ni sa iya ha. Niabot siya. Hala. Niabot siya para sa kuha. Ito. Ano ba na kadiling kayo? Nakamay subscribe sa among YouTube, Espiritual ng Lasa. Kami na mag-activity. Na may book hearing ko yan sa Asaran ito? Makabalan. Makabalan. Kailangan na isang tabaw. Pag may book hearing yan ito, ako kayo pasalamat kay sa iya ka, nag-iisip ko niya. Ako, nako'y ovarian cyst. Wala na ko'y ovary, wala na ko'y matres. So, 3 months lang pa ng wala. Magpasalamat ko na nahikap ko niya. Hinahot. Mawala ka na ng katibat. Kanapag ako nagpag-inambitan ko ng perahan. Pero ganina na ganito ko din medyo kasi wala maya. Pero nagpasalamat ko ako sa Ginoo. Guide siya sa pag-inom. Now, kanin ba na nagpasalamat? Hindi ko lang nag-o. Ang Ginoo ko kanina wala ka pumo na to na umang kagutan mo ko. Anong taon mo sa Ginoo? Sa nagigap na kontrata. Ginoo gyapon. Ilagon sa atong reliyon, mabaptis man o makatoliko o unsa pa. Sa nalang tayo tuhuan, ayun yung nagigap sa salamat. Yan, yun nagigap. Ano siya nagigap? Ang sa iya ha, ako nakita sa iya ha, nihayag ang niyang naong ituti. Akong tanaw sa iya ha, nausap ang niyang, akong tanaw sa iya, pero mayroong tanaw sa iya ha. Medyo, kuwan siya, brown, pero ganila ako sa munang taon, medyo nihayag, murag na ay blinker, murag na ay blinker, murag na ay blinker. Ngayon naong akong tanaw sa iya ha, nagyod. Gabling ang iyang naong na ay naglaagi ni kahaya. Hindi lang gitingon nga sa ako lang nga
tumutunog sa gilid. Nakita nila, gabling ang ilang nilang awang kamot. Sayang kamot, murag ni kuwan ang iyang kamot, ni hayag, murag na gawas, iyang kamot na urag, dalang spirito. Iyang kamot, ni hayag, murag na gawas, iyang kamot na urag, dalang spirito. Yung nilitak sa tuwa, ito pasalamat ko. Na i-share niya sa kanal. So, na share na. Ay, galinti espirituano, subscribe. Subscribe na. Ako nahanan, no? Ako si Casey Mabati. Ang tawag nila sa ako, Yayang. Taga-as. Facebook. Akong tanawon sa Facebook. Akong Facebook, Yayang. Sa Facebook na po. Pero ako lang tawag ang Espirituhanon Gasa. Espirituhan Gasa. Akong lang tawag na sa Facebook. Ito na po, malantaw tanan. I-share na ko na tanan sa akong pamilya. Matagdunin ko, mag-healing na siya, mag-live na siya, man. Ako lang tawag. Ako lang mag-dili lang na ako. Subscribe tanan dala ko ako ang para mo daghan nila niya walang tao daghan mo tuko dili lang kay kami lang dapat dagan maka-share dagan makakita salamat Taga-sagay kanyang address. taga-dili ko daw Bayabas Zone 3 Bayabas Zone 3 Cagayan. Cagayan City. Bayabas Zone 3 Marami kami sa Victoria Beach Resort. Ako di na sumaga niya mo. Hayag bigyan mo. Yan na ba? Dili na adult. Ngayon mo siyang batan-on tanawon. Dili siya adult tanawon. Batan-on siya. Hayag yan mo. Ako siya nabatan-on lang ng naon. Natural ang lang sa taon. Hayag yan lang naon. Nabatan-on siya. The-blink ang iyang hulot siya. Dahil din siya sa una, di na ko tayo, ringon ko nga, murag, binuang ni, kasi nagnaw na lang ko, tinood din, nakita na ko sayang ko, sa tanong siya, nagyoto na po niya, anak, kuhan siya nag-storya, nagyod, napatanon siya, dinig na siya, tigulan, dito siya, adult tanawon, so, batanon siya, mura siya ganang, ang edad, pang-edad niya, mura ka sa mga 30. Tanawon, kanihayag ang yung Ayaw kalimot ha, espirituhanong gasa. Kasi karon ay gasa. Aga, amo i-search karon naman nanaw ni. Ako na lang.